Na itulo ka major points akong ihatag nining buntaga: pag-win, pagdala sa imong family, relatives, including your best friends diha sa Dios. Na ang pinaka-importanting tao sa ato ang kinabuhi, walay lain. Ang gitawag natong mga loved ones, mao ni imong pamilya, imong mga relatives, imuhang mga friends na close, imuhang kasing-kasing. Gani kung gisgot ang protection, provision, security, ang unang tao maabot sa itong hunahuna ang atog yung mga minahal sa kinabuhi. Dili lang imong family, bisan imong mga in-laws, imong mga igsuon nga nanapoy laing pamilya, sila ang atong mga concern. Gusto nato secured sila, protected sila sa virus. Gusto nato nga duna sila gikaon og maayo ilang pagpuyo. Sa mga parents, pangandoy nato sa itong mga bata nga na sila'y maayo nga future. Dili man siguro galanti nga kinabuhi gyud, pero gusto nato at least na sila'y makabot sa ilahang kinabuhi. Gusto tag assurance para sa itong loved ones. Pero talking about sa itong spiritual nga aspect, unsa kadako imong desire nga imuhang loved ones madala nimo sa Ginoo. Kay kung tinuod gyud kang nagpakabana sa imong minahal sa kinabuhi, ang pinaka-importanting butang ang imong i-secure nila. I'm talking about salvation. Dali kay makit ang kwarta, dali kay makit ang promotion, dali kayo makasuroy bisag asang dapit, pero once lang gyud moaging opportunity sa salvation. Og once mabalibaran na sa tao, it might be mo na siya ang last point na gyud sa iyang pagbaliban. Muna kasagaran ng tao moingon mo dawat sa Ginoo sa alas 12 tungang gabi 11:59 mo balik ng Dios. Tungod kay ang tao hilig tag unya na, taas pang oras, pero ang Dios mo balik siya sa panahon nga wala na to gi-expect. Enough ba ang money makasecure sa ilang life? Daily needs, enough lang ba makaprovide ta sa atong daily needs? Pagpakita na ba na nga nagpakabana ta nila? Enough na bang education? Enough na bang protection? Pag-amuma na to physically? No, my friend. Naip mas pinakadakong butang pa nga mohatag o security sa imuhang loved ones ang ilang eternal salvation. Numdum ko sa Davao, na-meet na kong isa ka father, dugay na kanyang na-meet yang anak, tuwa sa gawas, laing nasod. Dako kaysag pagkulang, ingon sa pastor, di nako kabayran ng tanang pagkulang nako sa kong bata. And one time nag-meet sila, gihangyo ko niya nga mag-Bible study siyang bata, kay edad lang nako. Nag-share ko sa gospel, tulumi sa table, midawat sa kaluwasan niyang bata, mihilak ang amahan, iyang gigakus iyang bata sa dong, dako kay kong pagkulang nimo, bisan akong kinabuhi, di nako mahatag sa akong pagkulang nimo. Pero isip man lang pagbawi, bubawi ko nini nga bahin. Dawata lang gyud karon ang salvation. Dako na kina nga gift nga mahatag nako nimo. And then nidawat sa salvation, naghinilakay sila. And then diha nako na realize nga dili pa ulahi ang tanan. Dagan man tag pagkulang siguro sa atong mga minahal sa kinabuhi. Mingo ginako the best thing nga mahatag nimo nila ang security sa ilang salvation. Pwede pa nimo ning igukod sa minahal nimo sa kinabuhi. Now, ang langit is ni ka place of reunion. Dinhi mag-unite ang tanang kanakan sa Dios. Pero abi nimo isa pud ni dapat kadapit nga reunion sa atong relatives and families. Nindot hunaw-hunaw ni abot sa langit, magpinangitaay ta ba asa tong akong mama, asa akong papa, asa akong uncle, akong auntie, asa to akong bata, hantod sa dinugay ni dugay nog pinangita hantod makumplito mo dito sa langit. Nindot kayo naon kung hangtod sa langit mag-unite mo tibok pamilya kaliwat dito. And you know what? Yes, wa man tay madalang bahandi sa langit, kwarta, kaunog taya, ang atong credentials malimtan lang na sa tao. Pero one thing nga madala nimo sa langit literally ang imuhang pamilya.
Yes, mabitbit nimo sa langit. Therefore, ang isa sa mga bahandi di ay sa atong Christian life, ang atong relatives, atong families, atong loved ones. Sa Old Testament, si Queen Esther, nasa iyang generation, nasa panahon nga ang entire nation sa Israel na captive sa Persian Empire. And that time, ang emperor or king sa Persia, mao si King Ahasuerus. Isa siya ka Persian, og nakigminyo siya sa isa ka Jewish nga babae, og ang maong pangalan si Queen Esther. Si Queen Esther, isa siya ka Jew, and sakit pa malandungon nga na-slave ang mga Israelite ng iyang mga relatives ilawom sa Persia. Ang right hand sa Persian king mao si Haman, ug kani si Haman nagdumot siya sa mga Israelites. Naghimo sa decree tungod kay sinaligan siya sa king, gipahulam sa king ang singsing niya nga mo silyo sa decree. Naghimo sa decree nga nining adlaw, nining bulana, nining tuiga, tanang Israelite pamatyon. Decree na ni Haman. Pagkahibalo ni Queen Esther, di naman ma-revoke ang decree. Ingon siya ni hangyo sag mayo sa king nga ana ng adlaw, tagaan og chance ang mga Israelite mo dipinsa sa ilang kagulingon. Di naman maguba ang decree, pero tanawa ang paghilak ni Esther sa Esther 8:6. Ingon in taon ni Esther, "How can I endure to see the evil that will come to my people? Or how can I endure to see the destruction of my countrymen?" Ingon taon ni Esther, unsaon man ako, di nako kaya tan-awon anang adlaw nga pangpatyo ng akong mga relatives, ang akong pamilya, ang akong countrymen. Ug the same ni nga feeling dapat ma-feel nato nga mga Christians regarding sa paghuna-huna sa eternal destiny sa atong loved ones. Abi nimo kung tan-aw nimo ang literal status sa imong pamilya, wa man kay makitang problema. Siguro makita nimo nga okay lang man mi pastor, malipayon man mi. Pero kung imong imaginon ang lake of fire, ang eternal torment, everlasting punishment nga one day isugba didto imuhang minahals kinabuhi, ma-dare ba na nimo tan-awon? Ug mo ni point dinhi ni Esther, ug mo ni dapat pud nato ma-feel, makita sa atong mga loved ones. So naitulo ka major ways ni hatag nako karon unsaon nga madala nimo sila sa Ginoo. Number 1, pray for them earnestly and persistently. Prayer. Ang prayer mo gini siya pinaka first step sa tanang decision making nato. Ang gihimo ni Apostle Paul, sa diyang nasa desire nga ma-save ang iyang mga relatives nga mga Israelites. Tanawa sa Romans chapter 10 verse 1. Ingon din ni Paul, brethren, gitawag niya brethren ang iyang ang makaigsuunan niya sa Roma. Ingon siya, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they may be saved. Gusto ni Paul nga maluwas ang mga Israelite, ang iyang mga kaliwat, iyang kadugo. Ug mao nang ginaampo niyag maayo. Pero kabalo mo unsay nagmotivate ni Paul sa pagpray sa iyang relatives? First part sa phrase, my heart's desire. Na ba kay desire sa salvation sa imong loved ones? Ang imong pag-ampo para sa imong loved ones nagdepende ni sa level sa imong desire. Pero kung nadyo kay tinguha sa salvation sa imong loved ones, diha ka grabe makaampo para nila. Now, gani, maging honest ko ninyo, isa sa ebidensya nga tinuod yun kang anak sa Dios na kay desire para sa salvation sa ubang tao, especially sa imong relatives. Isa na sa mga lig-on nga ilhanan nga tinuod yun kang anak sa Dios. Once na nakay desire, maglong na ka ba?
nga unta imong pamilya pod maluwas. For example, usa ka beggar makililimos. Tapad nimo makililimos pod. Ang kauban nus pamilya puro taninyo makililimos. Gutom, pila na lang kaadlaw mahutdan na tagkusog sa atong kagutom. Usa ka buntag na ikaw ang unang ni mata. Pag mata nimo sa imong gamay nga banig, nagdinaganay ang mga tao ngadto dapit. Ingon di ka asa mo padulong. Ingon sa naay libreng pagkaon didto, libreng tubig. Mao ba? So nikuyog kanila, tulog pa imong minahal sa kinabuhi nga pareha pod nimong gutom. Nangadto mo, nangaon, pila ka oras ni balik ka nga lagsik na kayo, busog na kayo, maayo na kay imong kahimtang. Pagbalik nimo mo'y pagmata sa imong relatives. Kita nimong gutom kay sila, uhaw, luya na king lawas. Ikaw nga nakabalo ka asa ang source sa pagkaon nga libre. Sultian nimo sila dili. Ang tao nga wa nagpakabana way pagbati dili. Pero kang tao nga nagpakabana jud kanila, imo silang tabangan. Wala nimo ang source sa pagkaon, imo silang birahon tara mangadto ta sa source sa pagkaon nga libre. Now, the same thing nga kung tinuod gyud nimong nasabtan unsa ang nature sa eternal life, ang free gift of salvation, unsa ang nadawat nimo ni Jesus Christ, di gid nimo idalo pod sa imong relatives ug sa imong loved ones. Once nasabtan gid nimo unsay imong nakuha diha kang Jesus Christ, unsay libre nimong nadawat niya, unsay nature sa eternal life, imo sad gid ning i-share sa imong loved ones. Gawas kung wala kayo nimo nasabtan unsay imong nadawat gikan sa Dios. Or di nimo ma-share ang wala pa nimo. Muna kung wa pa nimo na-receive ang eternal life, unsaon niyo pag-share nga to sa uban? Kung wa pa kay experience unsa ang eternal life, nganong excited man ka mo share sa uban? Di niyo ma-share ang something nga wa pa nimo na experience. Di niyo makipakita sa uban ang excitement, ang feeling of excitement o joy kung una sa tanan wa pa ka experience ni anak. Muna kung tinuod kang nabusog gyud sa eternal life ni Christ, i-share nimo ni sa gutom ug uhaw nimong relatives. Amen. Now, kinumdum ko sa Luke chapter 11 verse 2, nagtudlo dinhi si Christ ug usa ka importante kay nga prayer. Nangutana iyang disciples, Lord, teach us how to pray. So ang concern dinhi unsaon pag-ampo. And then gitudlo ni Christ ang pinaka-primary nga purpose sa prayer. Daghag purpose of prayer. Mo pray ta kung mangayo tag pagkaon, mangayo tag protection, mangayo tag healing. Pero ang pinaka-primary, main nga purpose gyud sa prayer para sa expansion sa kingdom sa Ginoo. Tanawa ang ingon ni Christ. Verse 2. So Jesus said to them, when you pray, say, Our Father in heaven, hallowed be your name. So first, Father in heaven, wala pa ni nangayo ha. I-recognize ang Father nga nasa langit, hallowed be your name, na reverence. Next, your kingdom come. Your will be done. Asa? On earth as it is in heaven. Ang kingdom nga na-settled na sa heaven, gusto sa Dios ma-extend dinhi sa yuta. So ang primary purpose sa prayer dili lang sa atong pagkaon everyday. Gani ang last part nini nga prayer ingon dito si Christ, give us this day our daily bread. Last part na to siya. Ang first part, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. So ang pinaka-primary nga purpose sa prayer para sa expansion sa kingdom. Now, once mo pray gani ka para sa salvation sa imong loved ones, dako kay na siya nga factor nga tubagon gyud. Ako nagtuo gyud ko
kung di lang kita muhunong sa pag-ampo sa atong mga minahal sa kinabuhi, tubagon gid na sila sa saktong panahon. Nganuman, isa sa mga requirement sa prayer ay naunang imong good intention ug ang God's will. Of course, importante dapat mo pray ta by faith, persistently. Pero isa sa mga dagkong requirement, dapat imong pag-ampo saktong intention. Usay mo pray tag work, di mao atong intention. Atong i-pray, Lord, tagay kog work, pero imong intention behind sa imong heart, nag-ingon nga, para dito, masatisfied imong self, gusto niyo palitan ng butang. So, na chances nga di ihatag sa Dios. Usay pud mo pray ta, dili will sa Ginoo. Pero mo pray gani kag salvation sa imong loved ones, first, nagid kay good nga intention. Way tao mo ingon, Lord, luwas sa guning tawhana kay naglagot ko. Once mo pray kag salvation niya, na kay good intention. Check. Ikaduha, God's will. Walay tao nga nagampo sa kaluwasan sa relatives nga dili God's will. Kaya ang will sa Dios ang tanang tao maluwas gyud. So diha pa lang nga bahin na check na imong intention, na check na ang God's will, na magmatter na lang ni kung kugihan ka mo ampo. So once magpray ka sa salvation sa imong relatives, di lang ka muhunong og ampo, one day tubagon gyud na sa Dios. Usay ang pagtubag sa Dios lang, dili instantly, mo take pag months, year, even years. 7 years gipray sa kong mama ang salvation sa kong papa. More than 7 years. Di na ko malimtan. Kumplito bisyo akong papa. Problema, away. More than 7 years gipray sa kong mama. Pila ka mga fasting pa yang gibuhat. Nabot sa time nga akong papa nagkasakit. Naglisod na ginhawa. Abi na ko mamatay na akong amahan atong time, grade 2 ko sa sangi mi. Gidayungan sa pila ka tawo padulong sa highway, nagatang ditong taxi. Abi ninyo, sa hospital sa midawat sa Ginoo. Una, murag tanaw na to, murag problem, murag walay favor ang Dios, pero mo dito'y answer sa Ginoo sa dugay na nga prayer sa akong inahan. Ang Dios muampo, mutubag yun sa atong mga pag-ampo. Madelay man ni, pero mahitabo gid ni once salvation ang imong gipray. Daghan ko gipray over, nagdawat sa Ginoo sa ICU na. Di Ginoo ko malimtan. I think twice mi nagampo sa ICU, nagpadawat og Ginoo. Di na nako mahihap pila kay gayon mi nagpadawat og tao sa hospital sa higdaanan. Kasagaran gipadawat nako, wala na reaksyon. Namasin na lang ko, basig napay reaksyon. Mayingon na lang ko, sir, ma'am, kung nakadungog ka karon, dawata ang Ginoo karon sa imong huna-huna. And I know, bisan niya nga pamaagi, pwede gyapon sila makadawat sa Ginoo. Nayusay mo dawat sila sa Ginoo nga healthy pa sila, nayuban mo dawat sa Ginoo nga nanaybalatian, nayuban makadawat sa Ginoo diha na sa pila na lang kagutlo sa ilang gininhawa. Pero ang isa ko good news diha, one day sa eternity, magkita gid gihapon mo didto. Basta ay gyud hunong sa pag-ampo sa imong mga relatives. Hinumdum ko sa isa ka babae, isa ka young people nga babae. Active kaysa sa church, and then one day na diagnose nga na siya serious kayo nga sakit. Gitaningan niyang kinabuhi. Wala kay balo siya, and then perti niyang hilak in siya nga di na ko gusto nga dili na ko magamit sa church. Kay grabe siya ka-active sa church. Ing siya, pastor, unsa kong buhaton nga mapadayon nako ako ang commitment sa Ginoo, bisan di naman sa makalakaw, di na sa makaparticipate sa mga activities. Nagsinsag higda sa higdaanan. Ni Dol yang senior pastor niya siya nga, ayaw ka bala ka, na-purpose ang Ginoo sa imong situation. Daghag way magamit ka niya. Ingon sa kinsa mga tawo ang gusto niyong ma-save. Isa daghan, pastor. Sige, isulat ang tanang pangalan nila. So nagkuha sa papel, gisulat niya duha ka ban paper. Ingon din ang pastor, sugod karon mo ni mahimo niyo para sa Ginoo. I-pray ilang pangalan, ilang kinabuhi, i-mention ilang names daily, buntag, gabi,
ug i-pray nga one day moduol sila sa Ginoo. Day and night gi-pray na in town sa dalaga sa iyang higdaanan. Naabot sa panahon nga naidako king revival na hitabo silang gamay nga village. Natingala ilang pastor, ilang church. Nga halos mostly sila masilingan na nuol sa church, ni commit, na baptize ni mga faithful nga members. Hanto niabot sa pila ka tuig namatay ang dalaga. And then pagkamatay sa dalaga, nakita nila ilalom sa unlan sa dalaga dahil nadito ang duha ka papel nga listahan siyang mga pangalan nga ginampo. Pagtanaw nila na ay 59 ka mga tao dito iyang giampo every day sa pila ka tuig. And gihap nila pila ka buok ang may forward sa church sa gikan sa village apil iyang mga relatives. Niabot og 58 ka mga tao ang may forward sa church. Ang ika-59 ni forward during sa funeral service sa babae. Powerful ang prayer. Ayog hunong sa pag-ampo. Pray earnestly, sincere nga prayer. Ayog hunong. Kung wala nag-answer ang Dios, it doesn't mean nga wa si answer. I know, tanan nimong prayer, tanan credit na tanan recorded na tanan sa Dios, one day mubunga gina sa dako kayo nga kadaugan. Ilista ang tanang names sa imong relatives nga gusto niyo ma-save. I-pray na siya daily. Ipa-pray sa imong mga prayer groups. Ayaw ka discourage kung 1 year wag po changes imong pamilya. One day na isaktong higayon gyud natubagon sa Ginoo imong pangapag-ampo. Amen. Number 2. So una, i-pray na to sila. Number 2, let them observe your new life in the Lord. Ipakita nila ang imong bag-ong kinabuhi na diha sa Ginoo. Now, ang tinuod, lisod kayo dadon atong pamilya sa Dios compared sa ubang tao nga di nato relatives. Ako based akong experience, dali kayo i-Bible study, i-soul winning sa mga di nako kaliwat. Pero ganig akong relatives, kanang nakaila bitaw sa akong kinabuhi kaniadto, lisod kaayo. Isa sa mga reason nga nung hesitant ko mo take over dinhi sa church sa Lapu-Lapu, dinhi manggod ko nagdako. Kana Sister Jackie, kita man na mga binuang nako sa una. Daghang kong silingan dinhi nga kabalo sa mga kalaki nato sa unang wapatas Ginoo. Hesitant ko tungod kay basin niya di sila butuo kay inaani man gud ilang nailahan nako before. Labi nagkauban nato sa pamilya. Maulaw taw sa imo ampo kay ampo na biya sa una dito ra magaghamon. Nabay inaana ang culture sa atong lamisa ni pangaon. Lisod. And you know, it is biblical. Ingon ni Christ Mark 6:4. Biblical ba na siya? Isa sa burden sa mga prophets ang pag-witness ilang kagulingon nga sudad or dapit. But Jesus said to them, a prophet is not without honor except in his own country, among his own relatives, and in his own house. Muna si Jesus Christ dito sa effective iyang mga preaching sa silingang dapit ngayang gidak-an. Tungod kayang tinuod, lisod i-convert atong loved ones kung kabalo sila sa atong kinabuhi. Usually mo invite tag preacher, pero dili tanan na ay mga tao nga nakita nako nga dali kay nilang nadala ilang loved ones. Nindot kay culture silang family ba. Grabe kay sila ka naisalig sa usag-usa, inanan sila ka united o connected. Seldom lang na nga family. Kasagaran ng average ka family, awkward ta mo share sa gospel sa atong pamilya. Now, naitulo ka response, tulo ka common response sa ato ang loved ones regarding sa atong faith. Kinsa dinhi ang sila pang first Christian silang family. O di ba daghan? Na dinhi nato ang kamo pa siguro ang first generation nga Christian sa inyong family, sa inyong relatives. Daghan. Nauban siguro dinhi nga Christian na daan yung family pero nangaluya lang. Nauban siguro sa inyong pamilya mix. Daghan kayo religion sa inyong pamilya.
Pero bisan unsa man nga klase nga family background da ka, nay isa ka effective kayo nga response buhaton nimo. Ipakita ang imong bag-ong kinabuhi na diha sa Dios. Take note. Paobserbara sila unsa ng Kristo nga imong ginapapuyo sa imong kinabuhi. Paobserbara sila sa imong bag-ong kinabuhi. Samtang mag-observe sila sa imong bag-o nga life as a Christian, na sila'y tulo ka common nga mga responses. Na tulo ka klaseng tao sa atong relatives. Number one, katong mga tao or relative, loved ones na to, nga passive lang. Kana bang way pakialam lang? Okay, mo na yung faith. Sige, basta maayo ka diha, okay lang, simba lang diha. Ay lang kung pakialami. Ano ba? Passive lang. Mura lang ni tabo. Okay lang nila kung bisag asa ka nga relihiyon musulod. Wa sila'y pakialam. Itasin bin wa sila'y care nimo pero wa sila'y pakialam ba sa imong denomination. Ikaduhang klaseng relative kaning mga tao nga curious sa imong bag-o nga faith. Nay uban nagpahilom-hilom lang, murag wala lang, pero kasagaran yun, once ikaw ang unang Christian sa inyong family, curious kina sila sa imong aksyon. Curious na sila sa imong binuhatan, sa imong sinuluban, sinultihan. Labi nagmoingon na ka nga, nabaptize na biya ko ma. Ma, apil na kog simba ha. Ma, nag-commit na raba ko dito sa church. Ang uban na murag wala lang, pero observant na kay na sila. Himantayo na kay na sila sa imuhang bag-ong giingon nga bag-o nga Dios ngimong giserve. So kay curious naman kay sila diha nga bahin. Advice nako, kung gusto niyo madala inyong relatives diha sa Dios, pakita sila gyud og kabag-uhan sa imong kinabuhi. Ipakita nga nay nabag-o. Di man dayon ta mabag-o, pero ipakita nga nay hinay-hinay nga kabag-uhan. Ikatulong klaseng relative nato, kining mga relatives nga against gyud sa imong bag-ong faith. Yes, nay passive lang, nay uban pahilom-hilom lang pero curious. Ikatulo, against gyud. Ug mo ni usahay ang lisod, ang persecution magsugod sa tong pamilya. Kanang mismo ng atong relatives mo mubabag. Tan-aw nila nga ting Domingo na tagaan kag dagang trabaho para di ka pasimbahon. Tan-aw nila nga committed na kay ka sa church, lahi na din sila tinagdan diha nimo. Nagi relatives dato o sa family pagani nga against gyud sa imong pagtuo diha sa Ginoo. Now, anita sa step by step nga buhato nato nining sitwasyon na. Number one, unsaon din nato pagpakita ang bag-o natong kinabuhi diha sa Ginoo. Number one, likayi ang instances nga insultuhon nimo sila. Likayi gyud nga mainsulto sila. Free ka mo explain sa biblical nga way nga ma or pa, uncle, tita, in ani manggod ang ingon sa Bible. Pero dapat dunay gugma. Ayaw pang insulto. Labi nagmanira tag di maong pagtulunan. Likayi na kung mahimo lang. Tungod kay once ang tao matandog ng iyang ego, maigo na gid iyang pride. Ayaw igua ang ego. So, natay ego. Usahay, convinced na ta nga sakto yung giingon, pero kay na-offend man ta, di gyapon ko musunod. Ana ka powerful ang ego sa tao. So, with love, explain, di sa tanang higayon na kay chance mo explain, pero kung na kay chance mo explain, labi nag-curious o mangutana sila, explain na siya sa plastar nga pamaagi, dili pang insulto. Okay? Number 2, ipakita mo na yung gingon kaganina, ang kabag-uhan sa imong kinabuhi. Pangita di man siguro instant atong kabag-uhan, pero pangitag way nga nanay mabag-o. Na kay respeto na si mong ginikanan, mga anak, young people. Sa una mo, dito ra ka gawas balay, di ka manangid asa, karong Christian na ka, ma or pa, adto sa kong church kadali. Bisag inana lang, pugsa imong kaugalingon.
Ang point ako, dili kinahanglan mahimo kang hypocrite or tigpakaron ingnon nga nausab. Pero part sa tong Christian life, sa pag-convert sa tong relatives, nga makita ang kausaban sa tong kinabuhi. Part na sa imong changes. Ayaw himo ang excuse po ang church activity sa sugo sa balay. Labi na nga, daghang kay trabaho sa balay, mahaw pa. Sam ni Pastor John, mamugos ba gyud di hugo ka balibad, na daw may practice sa music sa church. Mao nya na ni hugason ha. Oh, niguli niyo manang hugason. Ayaw himong excuse. Ipakita nga dunay nay changes imong attitude. Attitude. Powerful ang kinaiya biya sa atong balay. Once na changes sa attitude, dali kayo muhumok ang kasing-kasing sa tao. Okay? So, I know na kay idea unsa unyo pagpakita ang mga changes. Sunod, ipakita nila nga nanakay mga spiritual activities. Di man kinahanglan nga ipatuyoon Ginoo, mapa magampo ko ha tan-awa. No. Ayaw tuyua lang, pero mas maayo nga mapansin nila nga nanakay devotional, nagbasa na kag Bible, nagpray na ka. Instead sa unay mong ginapaminaw cellphone, puro TikTok, puro vlog, mga vloggers. Karon padungga sila nga paglaom na imong gipaminaw. Di ba? Paminaw mo paglaom, unsa man na dong, unsa man na day. Sa una imong gina-share sa Facebook kay mga chismis, karon i-share nimo sa Facebook, devotional na. Pakita og way nga makita bitaw nila nga nag-involve na ka sa spiritual activities. Sultiante ka, mausabi ilang tagad nimo. Kanabang mura silag muhatag silag respect na noon nimo. So pakita nga duna na kay involvement sa mga spiritual activities. Mangaon mo. Ay la po ina ay saghungit pa magampo sa ta. Ay na sa ginanaa. Balag ma-awkward ka mo ingon, ikaw lang si ampo. Lord, magampo ka. Maikog man amuhungit nga nagampo ka. Sunod ana, pangaon, tawgas kuan ka kay magampo ta, kampo ato. Maikog gid ang tawo mo kaon nga nay nagampo. So ipakita inihinay nga nana kay changes, nana kay spiritual activities nga ginabuhat. Hinumdumi imong pamilya mo'y first ministry nimo. Kung active ka diri sa church, be sure nga active sa imong desire imong family mawin nimo sa Ginoo. Now, hinumduman pud nato, dili gusto si Satan nga dad-on nimo imong pamilya sa Dios. Ang tinuod nga kaaway sa pamilya, dili man tong against, si Satan ang tinuod nga kaaway. Wa nalipay si Satan nga ni-forward ka diri sa church. Wa siya nalipay nga nagpabaptize ka last Sunday. O karon nakita niya nga di naman niya mailog imong kalag na naman ka sa Dios, didto na siya nag-focus sa imong relatives. Buhaton niya tanan nga di nimo sila mailog pa. Ug mo nay plano karon ni Satan nga babagan tanang plano nimo nga di nimo mailog ang imuhang pamilya madala nimo sa Dios. Now, gusto na ko manggod masabtan ninyo ni dili inana kadali dad-on atong relatives. Kay dunay puwersa nga nagababa gyud. Munang burden kay nato mga Christians ang pagbitbit sa tong loved ones diha sa Ginoo. Tungod kay active kayo ang atong kaaway sa pagpugong nila, gihimo silang spiritually blind, spiritually deaf, nga di sila makarespond sa imuhang efforts. Now, i-take nimo ni nga challenge ay kahadlok, mas powerful ka kay ni Satan. Now, i-remind ti ka ha, hadlok kay si Satan sa imuhang kinabuhi. Ang reality, kurog kay si Satan sa tanang anak sa Dios. Nga naman, tungod kay gibilinan ta ni Jesus Christ og authority nga makigbatok sa atong kaaway. Now, first, dinhi sa James 4:7, ingon dinhi ni James, therefore submit to God, resist the devil, and he will flee from you. Resist, sukli, labani. Sukli ang yawa, mudagan siya palayo nimo. So meaning we have the authority to fight against our enemies. Imo lang usay ma-underestimate imong pagka-Christian
pero powerful kayo ka once imo lang yung tinud-on ang authority nga gibili ni Christ sa imong kinabuhi. Gawas pa niya na, nahadlok po si Satan sa mga weapons nga gihatag sa Dios nato. Kabalo ba ka nga na kay mga weapons, spiritual weapons? Ephesians 6:13. Actually, isa lang ni sa mga weapons, pero gikan sa verse 10, pasaka sa mga verses, basahon na nako ang verse 13. Ingon din ni Paul, therefore, take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. So natay mga spiritual armors, gitaganta niya, faith of shield, sword of the Spirit, nga mong word of God, ang righteousness, ang prayer labaw sa tanan. Equip kayo ta as Christians sa pagdepensa sa atong Christian life o pagpildi sa atong kaaway. Actually, pwede nimo pildihon gyud ang kaaway. Pwede nimo papahawaon siya sa imong presensya. Mobito na sa time sa mga apostles, daghan sila gipang cast out nga mga devils, mga demons. Gitagaan ta sa Dios og authority pinagi sa pangalan ni Christ nga makast out nato ang mga demons. Ang usa ka tawo nga na demon possessed, di na kinahanglan manawag pa kag exorcist. Kung usa ka Christian, pwede ka mo cast out sa maong demon. According sa level sa imong faith, pwede nimo i-pray over. Kung na conviction nga gusto gyud ka mo pray over ni tawana, i-pray over, i-cast out, i-deliver yang soul, i-hinginli ang yawa nga nagbinuang sa iyang kinabuhi. Pwede nimo na buhaton according sa level sa imong faith, bupalayo ang kaaway. Gitagaan ka sa Dios og authority mo pray og mo bless sa imong tibok panimalay. Pwede nimo hangyoon ang mga anghel sa Dios nga mo protektar sa matag haligi sa imong balay. Pwede nimo hangyoon ang Dios sa pag-bless sa tanang family members nimo diha. Hinumdum mo ni Abraham, pwede hunumon sa Dios ang iyahang pagpaulan og kalayo sa Sodom and Gomorrah for the sake sa mga Christians. Kung ikaw ang Christian pa sa iyong pamilya, na kay authority mo hangyo sa Dios nga protektahan ang imuhang pamilya. Tanaw ang gingon ni Christ, John 14:12-14. Mismo word ni Christ, John 14:12-14. Most assuredly, I say to you, ingon ni Christ, he who believes in me, the works that I do, he will do also. And greater works than this, he will do. Siya kuno nga mituo ni Christ, ang tanang anak daay sa Dios nga midawat ni Jesus Christ, pwede nimo mabuhat pod ang ubang butang nga nabuhat ni Jesus Christ. Nag-heal sag masakiton, nag-cast out sag demons, nag-pray over siya sa mga masakiton, nag-witness siya, nag-pray siya ngadto sa mga kabus. Powerful si Christ diha nga bahin. Tanang magtutuo ni Christ, gitagaan tanyag katungod mo buhat pod sa mga dagkong butang. Now, 13. Whatever you ask in Christ's name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son. If you ask anything in my name, I will do it. Mo bitaw mag-prayer ta mo, ingon gitag, in Jesus' name. Kay authority ni Christ atong gigamit para atong pag-ampo makaabot dito sa Father. Muna si Paul, si Peter, ingon sila, nay bakol, nay di kalakaw, ng limos, ingon in tao ng mga apostles, wa mi bahandi, gold and silver, wala mi. Pero sa ngalan ni Kristo Jesus, barug ug lakaw. Munang nanglakaw sila. Ang ilalang, ang authority lang sa pangalan ni Jesus Christ. Dako kayo kag mahimo para sa iyong pamilya. Pwede nimo hinginlan ang plano sa yawa. Abi nimo mo nang usahay, gihapon atong relatives, dugay sila mo respond. Tungod kay 24/7 nag-operate si Satan. Mapugnan lang imong plano para nila. Pero kung imo lang yung gamiton ang yung potential as a child of God, kurog si Satan sa imuhang authority. Amen? Amen.
Now, anita sa number 3. Number 1, pray for them. Number 2, show to them your new life in the Lord. And number 3, let them hear the words of God. Word of God. Bisag unsaon mo slag pray, bisag unsaon og pakita nga nakay kabag-uhan, wa gyapon mahitabo kung di sila makadungog sa pulong sa Dios. Padungga gid sila sa pulong sa Dios. Nganuman, ingon ni Paul, Romans 10:17. So then, faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Ang faith mo'y way nga masave ta, ang pagtuo na to kang Jesus Christ, ug nagagikan na siya nga pagtuo sa pagpamati ug pagsabot sa pulong sa Dios. So unsaon nila pagkakabig kung di sila makadungog yun sa pulong sa Dios? So kung nahimo na nimo ang prayer, napakita na nimo imo ang Christian life ngadto nila. Third, mangita kag pamaagi nga makadungog sila pulong sa Dios. Now, daghang pamaagi nga makadungog sila pulong sa Dios. Una, pwede ikaw ang mo-share ngadto nila. Kung able na ka mo-share, kay balo na ka mo-share, di na ka maulaw, tan-aw nimo paminawon pug kanila, do it. I-grab ng opportunity. Ingon bitaw ni Paul o ni Peter, 1 Peter 3:15. Ingon ni Peter, sanctify the Lord God in your hearts, and be ready always to give an answer to every man that asketh you a reason of the hope that is in you with meekness and fear. Be ready to give an answer. So dapat di ay part sa imong Christian life, pag-win sa imong relatives, kahibalupod ka, unsay imong i-explain. Nagtuon pud kas pulong sa Dios. Di man ka ka-share nila kung wa kay nahibaluan pod sa pulong sa Dios. Okay? So kung di ka kabalo mo share sa pulong sa Dios, wa gyud kay confident mo share pod nila. So encourage ti ka sa Christian, dapat kay balo gyud ka mo witness. Basic lang. Ma or pa, nay or tay, uncle, tita. Ako biyang nasabta no, nga ang salvation di ay no, pinaagi lang gid ni Jesus Christ. Wala di mahimo atong religion. Dapat kabalo ka mo explain na, basic lang. And ayaw po silang insulto ha. Be sure nga sakto imong gi-share, dili pod pang insulto. I know, dako kay factor matandog sila sa pamaagis yung pag-deliver, dili sa imong gi-deliver. Wa mo kabantay, bisan pag di mao ang iyang gi-share, nganong naay makabig. Daghan sa mga tao nga di maong gospel ang gipang share pero daghang nakabig. Tungod kay dakog factor ang pamaagi sa pag-share. Bisan pag dili mao imong gi-share pero sakto ang proseso sa iyong pag-share, dako kay chance makabig nimo na. Muna nga dako kay factor pero bisan pag unsa ka truth imong gi-share, gamay lang kay ang mo response gyud kasagaran. Kay sayang kung atong giwali sakto nga pwede man tato i-deliver sa plaster nga pamaagi pero imong gilabay nga nabukol noon. Hindi na nung mo response. Be sure, plaster na to ang pag-share sa ilaha. Nga wa ka ni compromise, truth imong gi-share, pero plastada siya. Word of God. Now, kung maulaw ka mo share, ang ginahimo soban, nag-invite sila Bible studies ilang balay. Nag-invite sila someone, dili kinahanglan pastor, pwede po of course mga leaders, dili kinahanglan pastor uban mga church members lang, mga disciples nga kabalo mo Bible study. Nag-invite sila someone nga mo lead og Bible study sa ilahang balay. Kay kung di pa mo kabalo mo share, daghan man tagkauban sa church nga kahibalo nang mo share. Kani atong mga men dinhi, kahibalo na nimo share. Atong mga ladies, kahibalo na nimo share. Daghan sa atong mga young people, kahibalo na mo share sa gospel. Pwede niyo sila hulaman. Invite us yung balay. Usaya gani kita kay baluta mo share pero maulaw ta mo share, mag-invite pa taglain nga mo share. Kay reality man gud na siya. Ngay na pug kaulaw ni ana. Sa panahon bitaw sa mga apostles, si Cornelius,
Sadyang na-save si Cornelius or na-curious na siya about God, nag-invite sa Bible study sa iyang household. Ginvite niya tanan niyang best friends. Ginvite niya tanan niyang relatives. Abot ito yung mga uncle, tita, mga in-law. Apil iya mga katabang sa balay kay dato man si Cornelius. Ginvite niya si Pedro pila kamilya ang gilayon sa iyang dapit. Gipakuha, gipasundo pa niya dito. Pag-abot ni Peter, ingon ng Bible, tanang nakadungog sa message niya ng gabi una, ni dawat sa Ginoo og nabaptize. Apil iya mga katabang nabaptize. Nag-Bible study sila around 10 p.m. to 12 midnight. Inana, gibaptize sila alas 12 kadlawon ngadto sa sayong kadlawon sa kabuntagon. Gibaptize sila ana mismong adlaw. Inana ka powerful. So importante lang makadungog sila sa pulong sa Dios. Once gipray na nimo sila, giprepare na sa Ginoo ilang kasing-kasing. I-pray nga, Lord, one day muhumok unta ilang kasing-kasing. Lord, one day muhatag unta silang time. Once gipray na nimo sila for month siguro, year, pahumuko na sa Ginoo ilang kasing-kasing. Now, ready na sila tamnan sa pulong sa Dios. Mo na ang word of God. Ang first responsible sa imong family, ikaw. Dili ang church. Responsible ang church mo train og mga soul winners, pero ang responsible sa imong family, ikaw. Labi ikaw pa ang unang Christian sa imong family. Now, dagan kog mga funeral service natinan. Isa na di ang funeral service akong lola o lolo. First time ko nagwali sa funeral service akong lola o lolo, isa ka butang akong gimahayan biag maayo. Wa na ko sila na dalagyod diha sa baptism. Nasera na nako sila sa salvation, napadawat na nako sila. Pero that time nagwali ko sa tubangan sa lungon sa kong lola, lungon sa kong lolo. Mura ba kong nahugno nga Lord, dagag tao akong na dala nimo, dagag tao na baptize na ko Lord, pero aning duha na ko kapuhan, wa gyud ko nakahatag nilag time nga one day mabaptize sila. Dagag mga funeral service akong natinan nga grabe naghilak, tay, nay, wa gyud ko naka-share nimo sa maing balita. Asa kahay mong kalag karon nay, tay. And you know, sa funeral service, paglisod ko wali usahay, kay usahay, kinahanglan niyo may mong honest nga, wa nag-chance ang tao once mamatay na. Hindi po ko gusto mo compromise nga akong duyan-duyanon ilang pagbati, nga okay ra, luwas taron si tatay o si nanay. Lisod isulti, lisod po ka muhatag sa prangka nga answer nga sakit ng daan ilang gibati. Kay usahay, moabot pa sa point ngin ana ang situation. So di na unta moabot pa na anak nga situation. Samtang lagsik pa imong mga minahals kinabuhi, makadawat pa sila sa Ginoo, share gid sila sa gospel ni Jesus Christ sa dili pa ulahi ang tanan. Mag-ampo ta amahan namong langit doon. Salamat kayo Lord. Kitagaan minimog chance amahan nga ma-witnessan pa Lord among mga loved ones, ma-share pa Lord ang gospel nga to nila. Ang problema lang Lord, dag-on mis among kaulaw, kahadlok. Pero Ginoo, nagtuo mi nga mas powerful ka Lord nga mo equip sa among kinabuhi. So naghangyo ko Ginoo nini mga orasa, i-increase among faith, increase among passion, dugangi among courage, tagaimig kaalam ug tinguha sa pagtuon ug sa pagluhod sa pagampo sa among mga minahal sa kinabuhi. Sa dili pa ginuulahi ang tanan, tagaimig chance amahan nga madungog nila ang maayong balita. Lihuka ni Lord sa among kasing-kasing. Sayad mi nga wala imposible kanimo. Amuning lauman, Lord, tungod kay gamahanan si Jesus Christ sa among kinabuhi. Amen ug amen.